ang mismong mga tinun-an ni Hesus, mga igsuon, doon na pod sila'y proseso sa ilang pagdawat o pagtuo sa kabanhawan. Galisod sa diay silag tuo. Nga nganong galisod man silag tuo, sigon sa gisaysay ni San Marcos, kay ang unang gipakitaan sa Ginoo ang mga tao nga salawayon or mga tao nga kanabang dili kabahin sa authority. Sama pananglitan, ang una niyang gipakitaan mao si Maria Magdalena nga nahibaw gyud ang tanan nga 7 ka buok yawa ang nagpuyo ni Maria Magdalena. Mura na to siya buang tanawon tingali. Kana ganing tao nga mayawaan usa lang kayawa ang magpuyo, muram tag mahadlok. Unsa nakagpito kayawa? Ay pangutan ako no nang imong tupad. Ingna mga pila jud ka kayawa na aron nimo. Maria Magdalena 7 ka bukyawa. Nya maoy unang gipakitaan, nya maoy nisulti ngadto sa 11 ka apostoles na pinili ni Hesus, namatay na mas Judas, 11 na lang. Mo'y niingon, nabanhaw ang Ginoo, nakakita ko. Wow wa silang tuo. Sa pagtsurya Magdalena. Unsa na sa kanang yawaan ni suod nimo? Ana. Ang sunod nga gipakitaan, matud pa ni San Marcos, ang duha ka disipulo nga nanguli ngadto sa Emmaus, dili kabahin sa 11. Sa ato pa kadto sila mga pakapin rato kana bang wa gyud ba way tingog ba kuyog-kuyog lang. Uy mao man oy gipakitaan, mao na may nisulti ngadto sa 11 hinuon kabuok ingon kita na mong Ginoo. Isa na wara ba mo'y mga tug, wara ba mo'y kaon? Unsa pa lang kato inyong nakitaan dito? Kamo kaning gabarogron din Mutuo mo. Mutuo mo sa isultian Ito bag galisod magay mo tuo sa akong isulti. No, di ba? Nga pari gyud ko siyam katuig din akong gieskuylahan. Purting lisura dito sa among pag-eskwela. Unya sige pagyug kunuhay tuon gyud maayo. Nya exam-examon pagyud mi. Lisod kayo, karong ganing napari ko, di man gani mo mutuoy nigsulti nako. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga tao nga dili na gyud kauban ni Kristo, kaaway pagyud ni Kristo, kay sila mo'y nagpatay niya, samot na gyud nga lisod kay patuuhon. Di ba? Awa mo kakita sa sitwasyon? Oh, lisod Unya karon kay ang gitugyanan ni Kristos pagsangyaw. Kay nituo naman to sila no. Nituo na. Kay nagpakita na mas Kristo gyud nila kadaghan. Tuo na gyud sila. Giingnan ning Kristo. Hala sige, panglakaw na mo. Nya isangyaw na ning maayong balita. Sus ang una nilang isangyawan. Ang kadto man sang nagpatay ni Hesus ang mga high priest, ang mga Sadusiyo, mga Parisiyo, nga mga leader ba atong panahon na ba? Nagtuo gyapon to Ginoo, pero wa sila motuo nga si Kristo Ginoo. Sus ni sangyaw manoon sila didto. Gi-background check dayon. Gipriso sa sila, nya pag humagpriso, gi-background investigation. Sus nahibaw-an man nga wa man daay maka-eskwela. Wa may grado, arang-arang ning nagwali ron. Arang-arang tingay mo diya kay naka-eskwela mo no. Kisa man din ang wa gyud ka eskwela bisag grade 1, tas kamot. Kay papulio na. Di ta mo karong panahon na, di ta mo respeto og way grado Mao bitaw na nga stress na ni mga ginikanan kay paeskwelahon yung mga anak kay wa mo'y kaugmaon. Wa mo'y maayong kaugmaon basta di mo ka-eskwela. Mao na language. Tinuod na dili. Unya nganong gi-entrust man ni Kristo ang kaugmaon sa simbahan nga iyang gitukod ngadto sa mga wa ka-eskwela. Ug way kaugmaon ang wa ka-eskwela nganong didto man gisalig ni Kristo.
Na, tubagan na ninyo. Aron makapainit mo. Di mo katubagan na. Wagi mo igrasya. Tubagan. So sayop ng atong giingon di ay nga way kaugmaon. Kay napruibahan man karon nga ang mga way grado, ang unang Santo Papa way grado, si San Pedro wa may grado. Nya didto man giintras ni Kristo ang simbahan, hasta gani ang Yahweh sa gingharias langit didto niya gihatag sa way grado. Mao na ngano man. Ibaw mo kung sa rason? O parihata. Wadyo ko ilabot ana kung sa nang iya rason-rason. Pagbuot sa Ginoo. Laktod pagkasulti, sundo nato ang sugo sa Ginoo, dili ang sugo sa tao. Mao na nga pag-ingon diri sa mga kato mga pari nga mga buangon kay tanan. Ambot wa na ba kanay mga pari rong buangon? Sa una panahon ni Hesus ang mga pari mo ang buangon. Oh, ang mga buutan hinon katunong dili mga pari. Karon kinsa may mas buutan kuno nato be? Ako o kamo? Assuming. Right noon, magkataghap sa musahay. Ay, kisama ko na ibuutan, be. Ako o sa Kristan? Sige. Sige ron. Ako? Sorry dong. Abi, kisama ko na ibuutan, be. Ako o ang lektor o salmista? Ay, sige. Wana ni bias ha. Sige. Ready? Ako gyapon. Hadlok sa demo di misahan, no? Oy, kita mga buangon tertanan. Mao na ang mga pari sa una mo'y buangon. Anya ang nahitabo, ang gipili ni Kristo ang mga way grado. Ngano man kay nangita si Kristo og mga tawo nga sayon ra sugoon. Sayon ra gid sugoon ba? Kinsa may sayon sugoon sa mga lisod nga mga buhat? Ang taas o grado o ang way grado? Way grado. Kanang paputlo nimo ng mangga taas kayo, daghan pa jud kay pila, daghan pa kay mga mananap dito. Ala, sugo ako nung pare, paputla ang mangga. Napader, iputol ra ko ng mangga dahil sundang. Ingon pare, liog ni mo putlo nun ako noon. Sugo ang mayor. Ang mayor na to ba? Ina mayor, palihog kong putol ani mayor, murag labong naman kayo ni. Nawa, papriso yun ka. Pero suguan ang way grado, kanang hapit way kaon, kanang balay nga nagyaka las yuta, nga bisag magbugno ang iro, mahasod nga to, kay way klarong bongbong. Kanang mo'y sugua, di ba, hurot yun nagputol tanan. Kanang ni-clog up na itong mga kanal diha, na 40 na yun taong clog up pa, wara ba ginihilabot anak, sige lang agi ang nagdag mga sakyanan, apil ng pari. Yan na, ang kanal, kuan, gaawas. Suguan nga itong kapitan. Kap, palihog na kong kuha ng lapog. Kapitan, buwan na dyan kay amelioration. Sige, suway sugo. Bisang kay tingali kaning nanimba ron kinsa maro igong magmisa, mukut-kut anang kanala diya. Wano? Bahala na pa diri. Pero kinsa may sugoon diha, kadto in taong way grado or minus kay grado unya naa ga puyo anang hugaw tigni kayong dapit nga sige lang sang sanapan og tubig kay ang mga buangon nga mga arang-arang pagkabutang gipangkural ang agianas tubig. Bahala na mo dihan naa dias ubos ug ako mong malumos dias tubig nya kamo pagi akong pakawson anang naang ni clog up nga kanal. Mga igsoon, sayon sugoon ang mga ubos og kahimtang. Mao na nga gipili ni Hesus ang ubos og kahimtang aron sugoon sa purting lisura nga misyon ang pagsangyaw sa balita sa kabanhawan. Og tungod niining maong sugo, gipakita ni Hesus nga kining akong gisugo dili ni sila maoy gamhanan.
Ako nagpuyo diha kanila. Motong naglibog ang mga sa unang pagbasa ba, galibog na sila. Unsaon man ni nato, di ba gamiting man to sila no? Meeting unsaon man ni nato, di man nato ikalimod nahimo man gid nilang milagro, purti namang sikata nila, ang mga tawo motuo man nila, unsaon man ni nato, nganong naingon ani man ni, galibog na sila. Kay ngano man kining labing ubos kay sayon man suguon, makalihok og maayo ang gahom ni Kristo diha nila. Kay sayon man suguon. Pare anang sakyanan ba? Kanang sakyanan. Hay may lisod suguon nga muliko ang sa tawag na power steering o pawis steering. Kanang sayon suguon ba inigliko ba? Jesus, dagko kay dump truck, power steering, usa lang ka anaanas kamot, na liko na, multicab, porting gamaya, katulo pa mo atras, wala pa makasusis ina. Nga naman, porting gahiya, multicab ka gamaya na. Pero, magahi kay go. Muna ningos Kristo rin mga gahi mo go, lisod mo sugoon. Yan, saan paglihok sa gahoms Ginoo, sa mga taong lisod sugoon. Nakaroon kay naka-eskwela naman ta. Si San Vicente Ferrer naka-eskwela naman. Taas mga grado sa si San Vicente Ferrer. Sila si Saint John Mary Vianney, Saint Ignatius of Loyola, Saint Augustine, Saint Thomas Aquinas, Saint John Bosco. Taas naman kay mga grado na ngahimo ng mga philosophers. Sayon ba sila sugoon? Ni sayon, ngano man, naggamit na sila sa virtues. Labi na gyud ang virtue of poverty, chastity, and obedience. Mao nay among gi-embrace nga virtue. Mao nang sayon ra mi sugoon. Testingi sugo ako gi. Karo ba ikaw magbisa sugo ako. Di kagwantag paminaw ang sakristan nila kaon sa tuom. Tuom ka na istorya. Testingi lang sugo. Mo na among kuan sa ato pa day karon di na question og ubos ba kag kahimtang financially, materially, or taas ba kag kahimtang educationally speaking. Ang question karon, kinsa nato ang gustong mobansay sa mga kinaiya virtues. It is a choice now. Ato na nang pilion nga mopili na ta nga mahimong ubos. Mao na niingos Kristo, kung gusto mong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga mahimo mong sulugoon sa tanan. Sayon raman sa mayor pagputol sa sambag or sa mangga. Unsaon man, maghimo ra siya order. Putol na. Limpyo na. Sayon raman paglimpyo sa kapitan ang kanal, maghimo ra siya order. Nya iya da yung tabangan dito. Ako'y angko ninyo snacks ha. Nya naamoy kuan, doble ang inyong sweldo ron basta malimpyo ning kanal. Di ba limpyo din na ugma muawas na sana. Doble man ang sweldo ikuha ato. Sayo na sa espari pagpalimpyo din sa simbahan, ino na espari, malangit mo kung manglimpyo mo. Sa ikaw, Father, sagdi lang ko, kaya di ako ilaing gitrabaho for the Lord. Di ba? Anisay lang ta. Daghan masag trabaho ang pari, nga di ninyo matrabaho. Ang atong cook, maoy dito'y magbasa ng naang mga basahonon, nga ang pari mo'y mutubag. Masag ang pari nga naibasahonon mo'y magluto dito. Di magkadimao, no? Masag ang pari mo'y signosnos din sa simbahan. Tuwa man dito yung mga basahonon nga niabot naman gani ng akong basahonon rog hapit 800 ka mga messages. Ako may makatubag gasakit naman ganing akong mata. Magbasa niya, maluoy man kusuban. Padir nga nung wa man jud ka motubag. Di ka gusto donation? Gusto kay ko. Di ra ba jud ko mo donate pa din, basta di ka mo confirm kay ako pang siguroon og imo ba gining number mo man.
Mauna nga din ako ma-interest. Ako tatong ipabasa unta lang nako kanilang sila si Sister Lara, sila Sister Remy. Kanila akong pabasahon no aron dali ra ni mahuman sila Relitzer, sila Idna. Ako untang pabasahon. Nya kay naa man say mga sikretong text ang madre usahay. Nako sus simbak ko sa tawo makit-an ni din anis la mutuon ako kay do na siya magingon-ingon dito. Oh, miss you father. Ana ba? Pero ako ra gyud nasayo dato nga di na tinuod panagsara ba. Nako na mas skandalize dyan sila magsisa naong sa ni pariya naong ni pariya masakpan sa noon tanan ako adi lang ngayon tuson lang ginin ako di bitaw mga igsoon pasalamat daghan kaayong nituo nato dinhi og ni sunod sa Ginoo nga gisugo sila donate mo dito sa San Vicente Ferrer sa Liloan kay naay panginahanglan daghan kaayo una karon problema ba ya ang pagbasa, pag humagbasa sa akong messenger, murag pizza 12 pa ang, pizza 12 naman. Pizza 3, o 5 pa ang akong, o City. Pizza City pa ang akong nabasa. Nya ang sa akong, o di Pizza City Pizza 3 sa messenger. Nya sa akong mga text, cellphone, Pizza City pakukutob. Mao na sa akong cellphone na ay 400 kabokron akong basahonon ay kunyog tanduga pamisa-misa ra badayon mo diha di ko sa mo misa basahon sa to nako tanan. Messenger o pa na ko masudli di ako pa itong basahon mga abot na sa tingin itong mga hapit mo 400 saon na nako paghuman niya inig-text na ko inig-reply mo reply sa kaduha. Uban ra ba magpa-counseling pader unsaon man gininako akong bana ana ba nako nganong ako may sakiton ani sila nagpili ako naman oy padesisyonon sa may buhaton nako ani akong bana pader sila labot nako ako kamoy ga pili-pili diha perti ninyo diyan pili-pili nya karon pare na hasulo ninyo kaning ako mga anak pader ako naman oy sabdon wa man gani ko mo pa anak ako na na'y pangutanon ako lisod-lisod naman ko ilang mga anak na liwat man nila. Di bitaw ang pari dangpanan yun mo na nga mutubag yun mutubag daghan sa gayong pasalamat salamat pa dirha nalamdagan yun ko nabuhat po nila ang daghan kayong mga butang nga maayo nya dili man ni mabuhat sa cook di sa mabuhat sa sakristan mao nang anhi lang gina sila dinhi sila lay tiglimpyo mao man ilang mabuhat mo na igawa sa pari gikan ditong nagbasa ato mga text kusmod kay ignaong unsa man ni dong ngano man ni sorry pa der ingon sa mga sakristan igla ko nananaog ng yawa suroy dali si bata suroy ng yawa unsa na sa kaniro labi na inigbarog dito ali ragod nang managi kamay na ko si yawa nako tingin ni sila pero kay mga buutan man ni sila wa sad sila magingon lipay kay sila nga mohangyo ang pari no aman mo klaro. Mao na ang importante karon sayontang sugoon unya palihok ko nato ang gahom sa Ginoo dinhi bitay ni anhi gahapon nga suod kay nako ingon dayon siya pader purti na yung nindutas imong simbahan murag mao ni kinanindutan sa simbahan sa tibuok kalibutan nga akong nakita nako basig tulo ra sad ka simbahan tingali nakita sa tibuok kalibutan kay para niya mao ko niya ang kinanindutan simbahan sa tibuok kalibutan nako kanusa ka ni siya nakasimba no. Pero tugutan lang sa nato nga tungod ito siyang kalipay niya pa picture dayon picture pag humag-picture donation na yan padir magpasalamat kay padir naka-picture na kita sige okay na kayo nga din siya nga asam ni nako ihatag po ani ni mo dito sa opisina kay di ra ko mukupot ana dito lang tanan haron sad mo bili ba nga di jud ko mangwartain dito ikaw mag-resibo ang withdraw ang pare adi sa doy taka lang mo yaw-yaw di ana tininoon magtinarong ta haron sayon ta sugoon sa Ginoo natanawa di ba daghan kay tagbugas ipanghatag
Ana, para makasaulog tag pista kitang tanan, labi na gyud ang mga kabus. Sugo nis Ginoo, unsay gibuhat nimos labing ubos, mao nay imong gibuhat nari kanako. Pagkanindot no, sa tanang mga nag-donate, congratulations. Sa gustong mo donate, advance congratulations. Di ba? Sa wa gyud ka donate, panganda mo. Para saan mo donate. Sige, manindog na ta.